Ang tinuod nga kagawasan naa ra gyud sa atong pagtuman sa balaod. Kung mosupak na gay tas balaod, mahimo na tang ulipon. Unsa may unang makaulipon nato? Ang kahadlok. Ikaduha, maulipon ta kung mapasakaan na tag kaso, unya mapriso. Di na gyud kakaikyas tungod kay nagsupak-supak kas balaod. Hilinga imong tupad, ingna wa pa ka maulipon, wa ka maulipon sa kahadlok o kabalaka. Kana mga tao nga maulipon sa kahadlok o kabalaka, ang sinugdanan gid ana ni supak sa balaod. Unya kon ang balaod nga atong gisupak gamay og level, gamay ra sa tag kahadlok. Nya kon ang ato ganing gisupak dako-dako nga level, aw dako-dako sa tag kahadlok. Nya kon ang atong supakon ang kinadak-an na gyud nga balaod, ana dako sa kay kag kahadlok. Ug unsa may kinadak-ang balaod? Ang balaod sa Ginoo. Ang kinagamyang balaod kanang atong balaod personal, kanang ato ba personal. Nya ang sunod nga dako-dako, ang balaod sa pamilya. Ang sunod, balaod sa katilingban hain ka nabilong. Nya dayon ang balaod sa nasod diin ta nabilong. O, kana depende lag hain atong supakon ana. Sa atong ebanghelyo, niingon si Kristo, "Wa ko moanhi aron pagsalikway sa balaod ni Moises." Kay atong panahon na, ang balaod ni Moises mao gitoy the best nga balaod para sa mga Hudiyo. Ingon si Jesus, "Wa ko musupak bisan gani ang kinagamay kudlit ana akong gituman." Pero gi-accuse siya nga nagsupak sa balaod ni Moises. Kinsa may nag-accuse niya? Ang mga masinupakon. Dinis kalibutan, katawanan sa kayni. Kanang labing masinupakon nga tao, mao nay magkupot sa balaod. Awa mo kibaw na? Kana bang pinakamasinupakon nga tao sa balaod sa Ginoo, mao nay magkupot sa balaod dinhis kalibutan. Kay ang mga masinugtanon nga tao sa balaod sa Ginoo, mahimong ulipon ug alagad dinhis kalibutan. Saman. Mabitan na ron sa social media, galalis nagmaayog kinsa gisad-an atong kasal, ang pari, ang gikasal, o kadto ba kunong ninang nga mao'y nisulti nga nausab ang oras. Mao nay tulo karon ka kuan, kinsay pasanginlan ani, ang katong ninang nga mo'y nisulti nga nausab ang oras, 11th hour na. Nausab gikas alas 8 ngadto nas alas 9:30, o kadto bang kinasal nga wa mag-check didto sa opisina kung tinuod bang nausab ang schedule, unya nisunod lang sa dayon niadtog alas 9 imbis alas 8 tatoy original nila, giingnan man sad nga alas 9:30 kuno, o kadto bang ninang nga wa ka klaro, ninang nga nag-serve sa simbahan nga wa ka klaro nga ang schedule wa day mausab, pataka lang sa inform kuno, o kadto bang pari nga wa patiwasag paso, wa huwata nga makaabot ang bride og paso didto sa altar nya nisugod nas misa. Kinsa Manila ang tinuod nga sad-an? Bahala na mo diha. Basta ako mustik gyud ko nga balaod sa Ginoo mo'y atong sundon. Ug unsa may balaod sa Ginoo? Ang kinadak-ang balaod, ang gugma. Gugma. Ang tanang balaod sa yuta, magamay man or makinadak-an, imo ganing tumanon nga way gugma, misupak na kaana. Misupak na. Basta imo na siyang gibuhat nga way gugma, nisupak na ka. Pero bisan unsa kagamay sa balaod or unsa kadako sa balaod, Gituman kay na nato nga dunay gugma kana natuman nimo ang balaod. Mao na si Elias diri sa atong unang pagbasa, gi-persecute naman ni siya sa hari nga si sa to Akas, Akab sa nga na to niya. Siya na lang usa nga nagtuman sa sugo sa Ginoo, ang nahigugma sa tinud-anay sa Ginoo. Si katong hari nga hari sa Israel nga mao nay naghawod kunuhay sa katawhan nga pinili sa Dios, didto na ni simba sa Dios-Dios nga nganlag Baal, Dios-Dios atong iyang asawa nga si Jezebel. Jezebel, Jezebel, mong nana. O niya, karon kay giingnan mas Ginoo si Elias nga atubangon gid niya ang kamatuoran bisag patyono na siya. Iya jung giatubang. Ingon siya, "Sa dili pa ko ninyo patyon, mag last ko anta, last round. Ako versus sa inyong propeta." 450, 450 ka propeta versus 1. Ya, unsa may ilang daugan, unsa may ilang kuntisan, maghalad sila turong baka nga dili duslitan ang sugnod, hangyoon ang Ginoo nila kung kinsa nang Ginoo nga mopadaog kayo aron masunog ang gihalad, maunay mudaog. Ug tuod man, gikas buntag hantod sa udto, siging sangpit ang mga propeta ni Baal, wa gyoy kayo nga niabot gikan ni Baal. Bugal-bugalan pang Elias insa, "Sangpitag mayo, basig nakatuog pa to or dunay gipalit or naglakaw-lakaw. Kanang paspasi ba kay ang inyong Ginoo basig pa to kadungog." Gisamad-samara na gid nila ilang lawas, yagit na silang maayo. Wa gyud ni padag kayo sa Baal oy. Pag abot na ni Elias, ang iyang gihangyo, "Ginoo, dili ni pagpagarbo. Ako na lang usa mo'y nahibili nimong propeta nga nagtug-an sa imong kahalangdon. Ipakita ani mga tao karon nga wa na kaila nimo nga ikaw ang tinuod nga Ginoo. Dili ni para ako kay nakailan ako nimo nga Ginoo ka, para aning mga tao nga nailad sa kalibutanon nga mga mangingilad." Ug tuod man, ning gawas dayon ang kayo og misunog sa tanan, hastas tubig nga gibubo nga misanap na sa tibuok gihalad, gihurot gyud uga sa kayo. Og didto sila nahimong saman matuohon. Powerful kayo ang gugma natos Ginoo, mga igsoon. Mao nay liberation, mao nay freedom, mao nay independence. Matod pa sa philosophy, true freedom is or means to do the right thing without fear. To do the right thing anytime without fear. Kana bang mubuhat kag saktong butang nga wa jud kay kabalaka, wa kay pupanagana, kana you are a free person. Pananglitan mga bana, free ba mo nga mutug-an sa inyong asawa nga naibog mo sa inyong silingan? Or kamo mga asawa, free ba mong mutug-an nga naa moy nakrasan nga laki? Ha? Free mo? O inyong ipamakak? "Ay, ay, ay, ayaw lang, uy. Ay, yawa kini ka makross. Ay, crush ko, eh, crush ko. Eh. Ito, uy, minyo ko, nabuang ka diha, minyo na ko." Nga naman daig minyo ka? Nga kumingon ka sa imong bana, "Dong, na-crush ko anang pare." O di kanang silingan na to, "Na-crush ko ana. Ana." Total, wa man sa na nimo buhata. Di ba? Ang imong pagbati ba? Kamong mga nagtrabaho sa gobyerno, free ba mong mutugan pila gyoy gibayad sa niduol ninyo nga magbubuhis? Or magbabayad og mga bayronon sa papeles sa gobyerno? Free ba mong mutugan nga mao gini akong nadawat nga kwarta? Sige, tubag. Nga sumbalika dayong pari, "Kamo, Father, free sad mong mutugan og pila gyud kwarta nga inyong nadawat sa imong pagsigig misa dinhi sa simbahan? Ako dinhi, ako gimong gisultihan ana. Ma-check na ninyo sa opisina, gisulti gina nako dinhi kada buwan pilay atong income to the last centavo. Nya og gusto mong hain ni siya padong, naay complete record diha sa opisina," kay summary ra man akong isulti. Pag primero gud akong sulti ani, 3 million pa to atong isulti, beginning balance 100,000 na, ang atong total nga nadawat nga income is 5 million. Ningon dayon ang pipila nato dinhi, gisikreto kog adto, "Pader, oy, ay pagsigtugan ana, abilang ka milyonaryo kay kadiha, tulison pa lang kag patyon kadiha." Ah, karon mo sulti na kita, tag 20 million, tag 15 million ay atong madawat, pero tag 15 million, tag 17 million sa ang atong gasto. Amo na mabinlan tag tagpila na lang ka milyon, pero wa na magpasabot nga naa na natong kwartaha. Gisigi na nato gasto sa tinud-anay, pirmi paganitang negative sa actual gyud nga gasto, pero naa man say moabot. Ah, sige lang gyud gasto ana, pero itug-an ko gyud na ninyo tanan. Nya di jud ka mamakak, Pader? Makaksan. Ah, unya nganong mamakak man ka? I am not totally independent. Ah, ana naay mga sala. Musod gani na nato ang sala, musugo dayon kag kahadlok. Nya unsa man ang sala? Pagsupak sa sugo sa Ginoo. Mao nay sala. Unsa may illegal? Pagsupak sa sugo sa balaod sa tao. Illegal, pero sa Ginoo immoral. Hay may inyong palabihon nga kinabuhi, immoral but legal or illegal but moral? Awa mo kasabot? Ang lungtad ana, hay may inyong tumanon kung magka-conflict ba, magka-conflict ang sugo. Ang sugo sa Ginoo o sugo sa tao? Kusga. Pananglitan ma-approve na ng same-sex union. Legal na na siya. Saman. Musunod mo ana o musupak? Nga ingnon dayon ka, "Musupak ka ka bisag usa lang ka pulong, patyon ka namo." Saman, mupadayon kag supak o musunod? Unya ang niingon nimo nga patyon ka, mao ang leader sa nasod nga nag same-sex union. Ah, nya musulti gani bisag kinsa pa ninyo musulti against ani, ako'y gagunit sa balaod, automatic patyon ta mo. Musulti pa ta. Secret. Mao na siya. Depende og free ka. If you are independent, if you are free, wa kay kahadlok. Mo na gibutang gisulti ni San Vicente Ferrer, nila ni San Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz ug sa tanang mga santos gasugod ni Hesus o gipasiunhan sad si Hesus sa mga propetang buutan sama ni Propeta Elias, way kahadlok nga musulti. Unya ang uban nila nangamatay, ang uban sad wa mamatay, pero wa gyud mahadlok hangtod sa adlaw ug takna sa ilang kamatayon. Wa gyud bisang gamay kahadlok nga naas ilang baba og sa ilang naong. Let us be free from the bondage, from the colonial power of sin, the colonial power of Satan nga magsigig tudlo nato, "Ayaw ni kay madaot ka ana, madaot ka, sus, masakitan ka ana, mauwawan ka ana, mamatay ka ana." Mao nay colonial mentality ni Satanas. Why exempted ani? Halos ang 7 point pila na, almost 8 billion ka mga tao sa kalibutan nasakop na ni Satanas ni anang maong mentality. Ayaw na lang, haron way gubot, ayaw na lag sulti. Sus, og musulti kas tinuod, gubot na kaayo. O na, mangumpisal day na ako nga, "Pader, di gyud kalikayan nga makapamakak gyud ko kay ang ako ba nga gubot naman sad kaayo, mutug-an tas tinuod ana, mamakak na lang ko." Nako nya dili gubot ngadto padong sa Ginoo. Hadlok kas gubot padong sa tao, di ka mahadlok gubot padong sa Ginoo. "Maulagi, pader, maulagi." Nya di na ka mamakak, din a, pader. Ah, igsunod na sang simana, "Pader, nakapamakak na sa ko, pader." Ah, buangon ka. Ang kuna nga bakakon ka. Nya pagpakamatay diha, pagtugas tinuod aron nga dili na ka maulipon. Matod pa ni Jesus, bisan kinsa ang makasala, ulipon. Mahimog yung ulipon. Kita nagdeclare-declare ta og independence. Tanawa karon kung ang atong nasod isip nasod o kitang mga Filipinos, are we truly free from the bondage of the superpower countries, super powerful countries? Free ba gyud ta? Sige, kamo na lang tubag ana. Nya unsaon nato pag set free sa atong kaugalingon? Sugda nato sa pagbuhat unsay gisultis Ginoo and everything will follow. Matod pa ni San Pablo, ang pagtuman sa balaod sa Ginoo dili mahisupak sa bisan unsang balaod sa yuta. Ang pagtuman sa balaod sa Ginoo mausad ang katumanan sa tanang balaod dinhi sa yuta, matod pa ni Hesus. Mas maayo pa ni kaysa pagsigig halad, pagsigi og hatag og mga donations. Pero ang nagtuman sa balaod sa Ginoo kusog sa na mamalit og slot. Makapalipay nato og makapalipay sa katawhan ang pagtuman nato sa balaod sa Ginoo. Makahatag og kagawasan nato og kagawasan sa atong katilingban ang pagtuman sa balaod sa Ginoo. Ang nagtuman sa balaod sa Ginoo dili maglisod pagtuman sa balaod sa tao. Apan ang masinupakon sa Ginoo, kusog sa kay na silang musupak sa balaod sa tao. Kana lang paghatag og buhis nga tarong, tinarong nga buhis. Sus, mo kuan gyud ta, mo opt gyud ta sa bribery than giving kuan. Nya kana sang ato taong nagtrabaho sa mga opisina nga naay maglinya nga kuan, di gyud sila ka trabaho according sa freedom from sin. Musingit gyud og pangawkaw or pangurakot. Mao nang atong iampo kitang mga Filipinos, majority are Catholics, let us practice the divine love, dili ning human love.